Nag-viral sa social media ang video sa usa ka babae o lalaki nga puros mga minyo apan nagjugjug unya wala mag-ibot. Buot pasabot mga iskabitsi ang duha ka mga binuhat nga naga-sex nga wala mag-ukang. Hinungdan nga nakaani kini og lain-lain nga mga reaksyon gikan sa mga netizens. Tagsara kayo ni mahitabo apan kung maka-experience kaani puwerte yung uwawa kung di na mo mag-ukang mga higala. Kasagaran ani mahitabo kung ang babae nakulbaan, nakuyawan, or dili pa ready nga mabuntis. Maong tungod sa kakulba, naglak ang vagina. Usa sa mga hinungdan nga mahitabo ang vagina lock. Una, sexual trauma. Basin ang babae, biktima kaniadto sa rape. Rape victim ang babae, unya sa dihang inigsugod na nilang tariki, na-recall sa babae ang naitabo kaniya nga gilugo siya o sa mga cause sa vagina lock mga kabombo. Ikaduha, anxiety. Ang babae na kuyawan, na balaka, nga basig masakpan sila sa ilang gihimo. Kani applicable ni siya sa mga kabit-kabit, mga kabombo nga ang babae na kuyawan nga basig og masakpan sila, muna gumikan sa kulba, gumikan sa kabalaka, gumikan sa kaguol, nag-anxiety siya, muna nga naglock pud iyang kinataw. Ikatulo, mao ang mahadlok ang babae nga mabuntis. Kuyawan siya nga basta nabuntis siya apan napugos nga makig-sex. Gipugos sa uyab bakaha nga makig-sex nya way contraceptives. Hinungdan nga naglock gyud ang kinataw mga kabombo. Mao to mga rasones. Tambag pinarong kung dili pa kaandam nga magpaana, ayaw na ng pagpaana, ayaw na ng pugsa, aron di maglock ang imuha. Aron di mo masakpan nga, naglock na diha, sumabulabo ganoon mo. O niya, kinanglan nga, i-condition daan ang hunahuna. Sa English pa, mind conditioning. Mind conditioning daan, nga maghimo mo og lawas nun nga kalipay, aron di maglock ang kinatao. No? Kay, kauwaw kung anang masakpan mo diha nga, wa mo nag-ibot, wa mo nag-ukang. Mura mo diha og mga iro des kalsada nga nag-sex nga wa nag-ibot mga kabombo. Mag-ibot lang butangan diag asin para matangtang ang kinataw sa iro. Kaya kining gingon nga pawikan, magsunog kag kinataw sa pawikan, inigsunog ana mahimo ng abo, imong butangan dito ang abo ang kiniaga brief or ang panty baka. Butangan nimo abo sa kining gisunog na kinataw sa pawikan. Butangan nimo abo ang brief sa imong bana o baka butangan nimo abo ang panty sa imong asawa o panalitan magbinuang mapajerjer sa lain mo jerjer sa lain ang tendency kuno dili kuno mag-ibot pangutana na ba na scientific basis or na ba na siya scientific study nga kung kining kinataw sa pawikan imong sunogon inig kasunog ana imong butangan mura mag imong pulbusan ba ang brief sa imong bana o ang panty sa imong asawa kung magbinuang na, magpa-jerjer sa lain, di na kuno mag-ibot. Na ba na yung scientific study? O baka kanang buko-buko sa pawikan. Kanang buko-buko sa pawikan, kanang iyang shell, imo lang magkuha kang gamay, anak, nga tipaka. Ibutan kuno nimo sa bulsa, kuno sa bulsa sa laki. O baka, ibutan diya, kung naibulsa ang brief, butangan og tipaka diya sa buko-buko sa pawikan, ang kinini ang brief, o baka ang panty. Para kuno og makig-sex sa lain, di ko na mag-ibot mga kabombo. Kamo nga naminaw ron, unsa man yung ikasulti ani, tinuod ba na? Kini mga tuo-tuo, nga aron masakpan nimo imong asawa or imong bana nga nagbinuang, butangan kuno og pawikan, kini nga shell sa pawikan ang brief sa bana or panty sa asawa or ibutang bulsa sa short sa bana para kuno di mag-ibot.